Giplastar na sa mga simbahan sa Davao City ang ilang mga aktibidad atol sa Semana Santa. Samtang hitsas na ang security plan sa Davao City Police Office sa mga pampublikong lugar nga ginadagsa sa mga debotong Katoliko karong Semana Santa. Ato ibalik si John D. Esteban. Dinhi sa San Pedro Cathedral sa Davao City, giplastar na ang stage diin ipahigayon ang programa alang sa sugat karong Easter Sunday. Giandam na ang mga puthaw, diin ipwesto ang bitay nga anghel kinsa mo'y mukuha sa itom nga belo ni Mama Mary nga kabahin sa presentasyon sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Sa Shrine Hills, Matina, gihinluan na sab sa mga taga City Environment and Natural Resources Office ang palibot sa 14 Stations of the Cross pasaka sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague nga maoy usa sa mga ginadagsa panahon sa Holy Week aron magampo ug magpenitensya. Sumala sa otoridad, sigurado kunong dugukon sa mga deboto ang mga simbahan karong Semana Santa. Ilabi pa nga karon ang unang higayon sukad nagkapandemya nga duna say mga aktibidad atol sa Semana Santa. Busa, mas hugot nga seguridad ang ipatuman sa Davao City Police Office. So we have identified already 45 churches to be secured, no, in entire Davao City. And we have prepared more than 500 personnel to secure these places on a daily basis starting tomorrow up to Sunday. Duna sa ipakatag nga pulis sa mga terminal, pantalan ug uban pang pampublikong lugar nga ginadagsa sa tao panahon sa Holy Week. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.